No, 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 no. Klaro jud kay pre. Kaya na ang kulay ng dito bumulo. Ayay, kita na. Ito yun, ayay. Ay, gaya na. Kasama na mo, ulo nga, bantay sa mga lupa. Wala din ito. Kasama din. Oh, dire? Nang, saom na nilunok. Saan dire ba kayo na itong ari ulo ba? Ako are yuta nyo ano. Dino? Ano yung taara ko kani kay sa gamay pa ko kani kauya, gamay bulig. Oh, Karon dako na ko kani kahoy, dako na sad. ay mo rin ikaluha ni kahoy ari. Oh, taas man ako. Ano? Awa, sa kay bunga kay putot mo ka. Kaya lang ta ano. Mo na mo yuta dako kani. Pero dako kay yuta, pero wala mo hawan lang eh. Wala hawan ni ari. Ano bantay dire kay tan-aw man sa. Tan-aw niya ba di niya awanan. Ano ato hawan ari? Kung ingon niya, wasa mo ingon nga. Nako siya sa pato. Ito rin ko sa nabi ni ito. Ang tanong nga mo. Hapon na rabaw. Kawan man pa kita kung kayo. Sa umtan niya. Importante na ba kayo niya? Sus, yuta ba kung di kaluwat kay. Mga tanong mo, dagko ng gayhod niya. Ako ba mo, lapas ka kasada gani. Kani magkuya, dagko niyo kay niya. Sinama ako nga. Kwarta na ko ano kay. Sayang mo kayo niya, dagko na kay ba? Mao jud pero ay ko biyan sa pre kay. Kaya dagkong kahoy ra ba? Naarwa kay mga dingon nato eh. Ah, di ko matukan, di ko nato eh. Ana, ito mo lang pre. Wahai dito. Ay. Wah. Bitir ro to pag ito. So, ganoon. Di snap na laro. May nikrasa ari. Oo, to eh. Isa. Wala na, wala. Dos. Salo. Ya, dili juga sih. Usaw may wagyanan rin pre. Pero kapal dia, muram na karon hubog na. Pagkita kayo rin. Padayo pre. Naa pa kay pag-starting, kasira na ta. Kaling yung taro. Kapan pa sa una pagkabata pa ko. Mga ganit kag limpyo. Ato karon na dako na ko. More gyapon. Nawal, gusto na nag-agya ni asa ta. Klaro ari. Ipatayan ni wa. Ipakuyog tika kay karon dito ka madlaw kay ang nagbantay diri utro sa talawan. Na maore. Lagi. Talawan di gamatay diri. Mao ginaong katak-ay pre. Barayon di. Ikaw Kalibon na dire. sige kang juga mo ari diri gyud. Aw. Ay nga na yung Ako nga adventure na ako pre bro. Yawan lang ko naman itatag. adventure, gabring adventure nga lipon kayo. Ini adventure, lasang ni, lasang. Pre. Ano pre? Ang last one. Kahoy ba kandak ng kahoy ba? Unsa ba? Kanto siguro pre. Ay, ginuoy. Lagi tanawa. Dili agi pa kayo pre. Tanawa tutok agi pa kayo. Unsa na siya? Na. Dako kay tao. Kenapa, pre? Tanawa pre. Klaro jud kay pre. Kita kana. Ito ko pre. Ilo ko na magsulti din na agad. Yawan ko pre. Kenapa, pre? Tanawa pre. Klaro jud kay pre.
Kita ka na. Tanawa. Oh, Tinuod na mag-ingon, pre, nga. kuyawan, engkanto lagi na, pre. Tinuod ka na mag-isulta rin nga. Paduli na, pre. Paduli na, Pre, Paduli na, klaro ko tani. Sila. Tinuod, pre. Pre. Ah, di tayo pa na yung pre. Bayad sa itong agi. Balik na sa agi, pre. Di matabang ni, pre. Piyawa ni rin. Na, mabugluan lang tayo engkanto rin. Tanawa. Lah, mura man engkanto nga way sapot, pre. Ha? Delikado kayo ni, pre. Sa mga klase sa engkanto, pre. Mukupian sa tani. Delikado kita may rape, ani, pre. Di ba ka na siya? Kenapa, pre? Tanawa, pre. Klaro juga na, pre, oh. Kita ka na. Tanawa. Oh, Tinuod na mag-ingon, pre, nga. kuyawan, engkanto lagi na, pre. Tinuod ka na mag-isulta rin nga. Paduli na, pre. Paduli na, Paduli na, klaro ko tani. Sila. Tinuod, pre. Tinuod, pre. Ah, di tayo pa na yung pre. Bayad sa itong agi. Balik na sa agi, pre. Di matabang ni, pre. Piyawa ni rin. Na, mabugluan lang tayo engkanto rin. Tanawa. Lah, mura man engkanto nga way sapot, pre. Ha? Delikado kayo ni, pre. Sa mga klase sa engkanto, pre. Mukupian sa tani. Delikado kita may rape, ani, pre. Di ba ka na siya? Balik na sa agi, pre. Kuyawan na tana, pre. Delikado na. Yawan sa Ay, engkanto ko sa puto. Kuyawag gripo tana. Padlok na wala kasi yung pre. Oh, no.